Namang ubang membro. Ay, nabisi paguro to kay daghan pagtrabahoon. Ikaw nga magdala makagbata. Walay mo bantay sa kong anak. Alam magibili na tos balay. Makakaton na dirig pangutang. Ano ba yung puro ka? Puro sa utang. Bro, di mo bayad. Ngayon mo tapad man po daw muna ko. Dito mo kay... Tama day no. Membro naman na mina. Membro raman day mi. Tingdo gaya. Saan ito pagsugod og meeting ani? Hapit ng pista umaabot. Asa ka nung kauban na to banday? Lain man pug mag-meeting ka kita ra. Busy kay sila kay gawon. Nay okasyon pud dito sa gym ro na basketball basi nangasangit pa tong uban dito. Mao gani no, dapat na agad sila tanan kay emergency meeting man eh. Natay pagkahisgutan about sa umaabot nga pista ug ang kwarta pod unsaon pagpauli. Ay kutob karon. Ang ato ang kwarta, wa pa katunga. Ang katunga napas kamot sa tao. Ambot lang. Ikaw, ano sa man po yung plano nimo mabayad pa? Ginig kuan na loading na mo guma. Loading Kuan guma. mga 20. Sige ra kag Gamay ra man to luma. kwa. Gamay-gamayan ka ng kuan, dako na ng City Sintos. Ay, kabalo kang pitos pa kay Imo ha, kano sa pud nimo bayaran? Basig nagtuo kay Ako ka nang. Yan makapan. Ang utang ko lain po. mangutag lain. Bayan ako. Pila kita ko da. Mail 3 imong utang sa Ay, mga apon sa tanan ka mo? paabot gyud mi sa uban kay dili ta kasugod-an eh kung wala gyud ang uban. Lapay ko lang boss. Kay Ay. Pat. wala pa si Gabehart. Sa patong isa. Ron. Ron. Ang problema ani. Ako naman oh. Okay na pwede naman eh. Na may bangko siguro, lingkod di daw. Asa? Asa man po din duha, uy. Kita kasugod ani gyud wala gyud duha gyud. Ay, daghan pa kong trabaho ko ron. Kinsa tong dagko pa kay mga utang, mapoy. Kanis Gilbert oh, problema ko ani. 11,000 ang nakuha sa purok bisag katunga na lang gidata wa gyud. Sige rag ingon inig kauga, inig pisar, inig mailisdan ko. Sige magkahubog kada adlaw nya way kabayad. Sugod na tingali sila ba? Pero ako na lagi hulat tingali. Nagsugod na gid eh. Sir, may buntag. May hapon sa inyo tanan. Oh, may hapon po. Sugod na mo? Pasaylo ako ha kay nangita pa kog kwarta ba? Bayad ako sa utang sa tindahan. May pakaka, una-una kag bayad sa utang nimo sindahan. Ang utang nimo diri sa purok, kumusta man eh? 11,000 kayo na eh. Kanusta man nimo bayaran? Hapit na atong pista. Basig mapareha na punta sa una, 20 kilos ra atong giihaw. Luoy kayo atong mga kuan, bisita. Sa may plano nimo sa ibang 11,000 nga utang? Unsa man eh? Abi na kong meeting. Maningil eh magutang. Oh, mayong hapon sa tanan sir. Sige, maayo kay kumpleto na. Wala na kulang. Wala na, tama na din boss. Kaya magsugod na ta kay mama ra. Sayo ta mo man ba kay daghan ko ikong trabaho sa balay. Sige. Ang atong pag-ekskutan karon, tungod ni sa ato ang umabot nga pista. Wala tay magamit nga kwarta kay tungod kay nahapas sa inyong mga kamot. Ako nang hinaot, ngayon na ning bayadan. Nagsugod ta sa kang Jimmy. Ilay utang ni mo dire. Ang utang ni mo dire Jimmy, 1,300. Nakuha ba ko na? Di ba sa libo naman to? 1,300 nito po nag 300. Ano sa man ni mo bayadan kung di ka mo bayad? Automatic na yun, kapasaylo ako, tanggalon ta mo aning puro ka kung di mo mabayad. Nisulod ra mo diri para naamoy kwan. Wala ko na suko ha, wala ko na suko. Ang ako ba, nisulod ra ba mo diri para mangutag kwarta? Ha? Dili man boss ka nang napiki na juga may ba ka nang na. Dili man, dili na, valid reason ng naapiki. Sa una, kitang tanan apiki. Ang tao pag mangutang, nanay ikabayad. Pero kung mga di man, hindi mo ni bayadan. Napiki lang bagay ka nang napiki na ang Dili lagi nang napiki, dili kumutuwa ng napiki. Sige na lang napiki. Imo Grace, kano sa man ni mo bayadan Ilan nimo? na pa diya? Ha, 900 ni mo dire. Kano sa man ni mo bayadan? Ito ko kabayadan ako ng boss. Kaya na ako gibayaran na yung tangkod. Siguroon ang ta ninyo ning purok kay Mas importante, mangod ko kay sa ana. Kini makasabtan mo na magpunta. siguruan ninyo di ba? Ito ka na maganda boss. 900 kilo rin pagbayad sunod adlaw na. Unsay atong ipakaon ana mga bisita? Unsa atong
Layo-layo pa man pong pista. Mabayaran ra lagi na. Ayaw ka balaka. Layo-layo pa man pong pista nga magsige mag-pursue paningil. Anang apiki pa man mi karon sabta lang sa mi. Mabayaran ra lagi na. Ayaw ka balaka na. Sige na lang ka na imong katarungan sa una naningil ko ana mao na imong katarungan. Dili ko ano kay napakay kinahanglan. Dili din kinahanglan ning purok para sa inyo ha. Inyo ra ning duulan kung walang-wala na mo utangan. Imo ha Asli. Ano sa man nimo bayadan? Si Tisintos to ako diya. Dong no. Abot-abutan lang sa gyud no kay pigado pa man pug kay karon. Bayaran ra lagi ako na niya pero pwede pud tingali nga di lang sa gyud nato tasa natong tingaw no kay maikog pud ta sa tong mga manabi pa lang gyud nag-away ta diri nya mora na hinungdan mabayaran ra lagi na ay ka problema kay moagi pa man ang loading. Loading. Sige na lang loading. Pila na ka loading? Pila na ka loading? Mubayad ka inig loading ya loading hantod karon. Loading lang gyapon imong ingon. Sakto pa kani mitinga ron wa gyud mo bayad ani bisag piso. Nya. Ikaw Jo, ano sama ka mo bayad ani imong utang? Pila man dia akong utang dia? Ang nakabutang dun sa imong utang Jo, dugay na kay ni. Ano? 7 na ka bulan. Pero gamay-gamay ra ni 5 pesos ra noon ni. Kano sama pud nimo ni bayaran? Ay, 5 pesos ra di ay. Sus. Naara oh. Oh. Bayaran ko na. Oh, may pas Jomari, tanawan ninyo. Paid na siyang utang. Kagamay ko na 5 pesos. Kamo, kansa mo bayad? Si Jomari rin yun tayo nakabayad pa. Oh, paid na. Paid na ka Jo. Tama pa man pud na. Dong kay pizza 20 pa mang loading makabayad pa pug kuana niya pizza 22 man kahang pista diri. Tama-tama pa pud makabayad ko Ikaw, Gihard, unsa may ikaw ba yung pinakadakong utang diri mo? Yung joy plano siguro ani ba? Bidaw eh. Tanaw daw ko sa akong record ya. 11,000 gyud di ay. Oh, 11,000 akong utang, diha lang na steady lang. Sa steady. Kay bayaran ako na sunod bulan. Sige lang kag sunod bulan. Pila na ka bulan ni Aki? Bayaran lang sa nako ba, sabta ang tao ba, wa pa ikabayad. Ay, sabta. Sige ra kog sabot ani. Kamoy pag presidente dire, kamoy pagdala ning Ako puro ka. mubayad man ko. 11,000 na gamay ra kay na sa kuha. Bayaran ko na sunod bulan. Maghawol sa akong lubi. Mao ni atong purok di mo improve. Ha? Sabta lang sa ang tao kay ikabayad. Kung naalam ko ikabayad, gidawnan ako na largo. Pila na 11,000 kagamay ra na. Gamay. Gamay pero wa kay ikabayad. Karon na mismo. Final na ni. Nako ikabayad ana ba pero sunod bulan pa. Di na. Karon na ni. Kahit man gyud mo bayad. Ingon pa nila bahalag gamay basta kanunay, bahalag gamay ra basta tunay. Sige. Tanggalon ta mo. Bayad man ko ana. Na, di na ko mabayad kasi sige ra mo saad. Ayaw pa na i-reason ko nimo pangalan diri. Pangitag laing purok nga kamembrohan nimo. Sunod bulan ba bayaran ko na. Wala yung sunod bulan. Tanggalon tagalan guro kay nagsabot ata atong niagi. Anak ka sunod bulan bayadan nimo karon wala lang gyapon. Tanggalon di ka. Giuna na ko kurente ba. Giuna unta nimong purok. Kay ngano, makakuha kag barangay clearance kung di ka maagi purok clearance. Lisod kay balay og walay kuan kurente. Sus katarungan na kay na. Personal needs na ako ning unsa ni preliminary needs. Pero meron na nga mga panginahanglan sa kuan dapat kani kay giutang nimo ni, gibayad guro nimo kuryente. Ate man lang giutang ninyo din yung utang. Sorry jud. Kani sige lang, wa ko kadalag ballpen. Unya. I-erase ta mo sa logbook, i-erase ta mo tanan sa attendance, pangita mo laing puro. Ang utang na mo boss split sa tanan. Bahalag din mo mobayad sa inyong utang basta kay pangita mo laing puro. Ikaw. Lima na ka. Ikaw, Grace. Pangita laing puro. Di po mo sugutan na. Oy, kay wala na may mudawat sa bang purok. Anong bawal man ninyo diri? Kung may rights mo pahawa sa mga diri kay bayaran na mo na mong utang diha. Mao na. Wa na mo dawat yung mga puro kay puros mo utang, di mo mobayad. Karon wa na gyud may purok nga masudlan. Sige. I-resolve ko ninyong pangalan, ikaw. Ay na pagdahom, ikaw Kagamay ra Ashley. nang utang nako. Ikaw Ashley. Wala. Gusto ko nga ang mabilin sa akong membro. Bayad pa kuana. Ay, sila. Ayaw na. Gusto ko ang mabilin sa akong membro ka nang mubayad og utang. Ang mabilin sa akong membro si Jomari. Bahalag, isa na lang siya kabuk membro basta tinuod. Ako sir, di ko muhawa. Yan, di ba ka mahawa? I-resolve ka. Bayaran ko ng utang Wala may laing kadaganan na ni purok last na ni nga purok among gi atuan ba. Kung alam mag-asa mi magpamimbro nga dira man mis babaw na puyo alam magpamimbro mi purok city nga diri man mi naka puyo ning purok ka alam magmudagan pa mi dito purok city di man na pwede. Gipamimbro ka ni mi diri kay diri mi sa purok city sa purok dos naka kuan kay sa babaw mi nagpuyo alam magmudagan pa mi purok city nga kalayo ato. Dako maminaw ana Ashley. Sorry na lang yun. Basta kay si Jomari na lang yung mabilin sa ako ang listahan. Sige. Muhawa ko ni pro ka.
Di pa ko ano, makwis sa kong utang. Muhawa na ko kay nga naman, kini puro ka. Way ayo, di magpautang. Ako po mo ko. Di ko papugong. Wanto na ko gamay ng utang po. Hawa lagi hawa di ko. Hawak, uy. Anong magpapulong mang kuha na? Mulakaw ang dapat mulakaw. Gipahawa na gay mo di na mo magpagahig-gahig ulo lakaw na mo. Ay, sige magpadungog-dungog dong. Batek maningil pa kag utang na mo ha. Di na ko maningil basta kay ay mong balik-balik aning puro ka. Kauna na purok nimo, kauna. Ako na lang sa membro ani. Bahalag ikaw ra isa Jo basta kay tinuod mo bayad. Kung ipahibalo nimo nga ang atong kwarta karon dire sa atong purok, duha ra man ta dire, nanatay 5 pesos. Mao ni atong patubuon kinsay mo hiram ani. Interesan na to 10% para motobo pa ni. Sige na ulit na Jo.